Mabaday! Ma! Aning dapita hastang pagka lipaya gid sa ako ang mga iyaan. Ako ang gibisita ni ining higayuna. Tungod lagi sa kadugayon nga wala nato makita ang ato ang iyaan, so dako kay kalipay nato mga idol. Labi natong nakarelate ni ining akong video hastang pagkalipaya gid in taon. Kami ang akong mga igsuon, akong mga iyaan, uyuan nga nag-abot mi aning higayuna. Daghang salamat ay Lord nga ikaw kanunay nagahatag kanamo og kalig-on sa matag usa namo mga panglawas. Wish nako sa kuang mga iyaan ug uyuan nga unta tibuok namong matag-usa nga mga pamilya nga hatagan kami og taas nga kinabuhi sa Ginoo tungod oray ato ang saligan mao ang ato ang gamhanang Ginoo nga nagahatag og kinabuhi nato kalig-on sa atong panglawas. Daghang salamat in taon og pasalamatan ako ang Ginoo lagi kaniya nakita nako ang ako ang mga iyaan uyuan sa kinasingkasing namo nga pag-adto suroy sa bukid.